guys, so for today's video is magsanggi na day taog mais. So alas 7 pa ron sa mua, alas 7:05. So mamahaw sa po na guys. So bago pa jud kong ligo pa ko kapanudlay sa ako ang buhok. So balik ako guys. Ayan guys, mangnanggi na ta. Nagdala na ko og tubig para di na ko magsiguli-uli kung uhawon ko. Initid kay ron magsanggi ba. Pero kira kay matabunan gyapon ko sa mais. Ana ko mother naguna-una nagsanggi. Ha? Ah. Karon na ibutang sa ako na yung ako ang tubig din he para natayin nun unja. Asa nang ibutang? Aray. Kada gibihibe. So diha nang gibutang akong kahoy guys. Ang kahoy, tubig. So kanin siya guys, gabre punuhan ni pader para dire na magpambutang among mga mais. So yan, taduan tani mader, saan ni mader? Ano ni ma? Ano oh? Oh, parang dili daghang panit madala. Put gabi pero kung kanira ang pughan kay haligit. So inga na yun siya guys. Di amo na siyang gi pang-harvest ug una kay ang uban gi pang ilaga guys. So di mi kaon na ni, di naman ni pang-harvest ni nion siya guys. Putol. Ito anion. Para wala daw siya panit. Dara itapok ninyo. Yeah. Oh, ada na. Kit-kit na. Kit-kit na siya ilaga. So, kung dili na mo ni kung ano harvest ang mahurot, ginagilaga din na may kaon na ni. Ma, saan ni ma? Kapila na eh. Dili pug ni ba ana? Dara na. Ha? Char hawud da eh. Guys. Oh. Expert ta kasi tinit ko lo. Agay. Sabi. Parang gali aman. Bali ang punuan aron dili ma kuan. Balion? Bali aron ilhanan nga na. Buhaan na og kuan, bunga. Balion kung guys. Pero ilhanan nga na humana na dahil sanggi. Hilang rani pagkatanong man no. Kasunod balusan naman ni. So, kuan jud daron. Pagka di ano to kay, di po na mo ni hotdog guys, dipili ra na mo ni. Mura gi-rescue ra na mo ni ba. Di na mo ni rescuehan, agoy na. Dili ko tangi ano. Kusog na kay mo ba og excuse no ba. Bitaw, karami na mais. till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hello guys, so halos katunga na among nasanggi, among nabali ni mama. Tara ko mama. Go lang mother, sige ra mother. Tara, yan na nakadaka. You can do it, Among mother. nasanggian. Oy, may unggoy na ben. Pahulay sa amin kay murag kapoy na pod. Sige kagwan. Ino sa mig tubig pa. So mana nakadaka among nasanggian, terus mother oh. Go lang mother. Tara. Muli sa mig balay. Mabalik kami dito mga alas 3 mano or alas 4 na kung malandong na. Kaya puto na po na mo to akong gipang gihangak yung mayo. Bukad-bukad na kung ilong angay kung hangakon. Bukad pa. So ayan guys, naghakot akong papa. Dapat ha. Gid pa. Hindi ba nakadungog kaya naman na headset. Go padel! Taro akot pa! Karon og mais. Naon siya guys. Uy. Oh. Papa, kalingaw siya dakot. Daw man siya intabang ganin na namo. Wakili na imong kuan dito, masagol na. Oh, mama. Experts, mama. Papa. Papa mo na tigatot. Sit. Sit ba niya? Rangyo rin ito yung Ginagawa. Ano kay special guest? Si DJ! So ito yung siya gani kay mga lagi doon siya vlog. Ayan. DJ ang sa dito. Si DJ gani. Dito mo? Hello. Tabang DJ pa. Uy!